Usa ka empleyado sa Piso Jansan ang gipasidunggan sa LGU Jansan human nga nakabot nini ang 26 ka tuig nga pagpanerbisyo. Mao kini si Teresita Regalado nga kinaunhang empleyado sa mambuhatan. Human sa flag ceremony sa Oval Gymnasium, gibasa sa labaw sa piso nga sinura San Juanday ang plaque of appreciation alang kay Nanay Teresita. Sumala kay Mayor Lorly Pacquiao nga tama lang nga tagan og pahalipay si Regalado. Una-una no, syempre pasalamat ko sa iyahang pila ka tuig nga serbisyo nga gihatag sa ato ang mga kaigsuonan, labi na sa iyahang opisina, nga kauban sa iyang mga office mates, sa ato ang sa piso, sama sa ato ang division chief na dungog nato kung unsa ang iyahang ang kaayo niya no nga nagtrabaho sa opisina, usa ka na nga unta mahimong good example para sa mga empleyado sa LGU. So ayan, may gamay pabaon para bilang pasalamat sa iyahang maayong serbisyo nga gihatag sa katawhan. Gikalipay ni Nanay Teresita ang pasidungog nga gihatag kaniya. Minsay nini sa mga kapwa empleyado nga tarungon gayod ang ilang trabaho. Lipay in the sense nga dili na ko musayog mata. Lipay gihapon ko kay hantod karon may glawas. Unsa may imong mensahe sa ubang mga empleyado baguhan? Ang mensahe nako kung unsang ilang posisyon karon nang ilab nila ilang trabaho. Actually si Ate Tessie mao gyud na mong ikasigarbo sa iya kay kugihan kay siya despite sa iyahang edad na senior citizen na siya. On time moabot sa opisina tapos dili nimo siya makita na katong naa siya kanang lain ginabuhat na kanang mga dili gud sa opisina. Anjud siya ang makita nimo sa iyahan no kugihan kay na siya mag-encode. Kung unsa toy naka-assign sa iyahan na task, umanon gyud na niya in a day. Kahibaluan nga subay sa Civil Service Commission Circular 27 Series of 2021, ang edad nga 65 anyos mao ang compulsory retirement age og kung mamahimo dili na patrabahon og paserbisyohon sa gobyerno. In the heart of changing lives, kini si Brigada Verjason para sa Brigada News Jansan, Brigada News.